Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. O kinsa nagsulti nimo nga makahimo sa pagkugo si Anton sa bata? Lobe! Wa ba di ka masugod sa Wa siya ilabot sa bata. Maong wa siya katungod nga mukugos bisag sa paghikap lang. Be. Oh, dool na ta sa ato. Hala! Hala, ma'am! Lo! May Ano, babae Bugard? na, may babae na katang sakit sa itong bahay, ma'am. Aw si imong bahay. Yuwan ko na. Naatuod no? Oh. Ang kalivin man na ni Anton. Ma'am, ayaw na yung kasuko, ma'am, ha? Kalma lagi diya, ma'am. Nasigay mong Ayaw hunongi ka ng babayhana, Bugart. Aw, nindot ni, kipanagaan na natugit. Ako lang naog! Ako naog! Ano daw, Mateo? Ako'y naog kay tingalig buduol yan ng babae. Murag maldita, bigyan ng bayana na. Nahadlok di ay taniya, Bugart. Kalmahang, ma'am. May ko nga. Nahadlok ta niya, Aw, ma'am. lagi. Bastos mo, bastos ba? Ako lang gawas, be! Ako Mateo, gawas! ayaw lang panghagis ha. Kalma lang gyud. Ay, ang kulungo maning miduol. Kinsay mong ngita! Si Anton. Brad na ko, Anton. Wa siya sa amo. Alagin, Brad Anton ako. Gaya o ni Moy. Hoy, kulungo! Sa to mo sulti! Ayuha kong tubag ha! Aron dili ti ka nganlan og lain. Masuko man day ka. Hain si Anton. Hain siya. Kinsay iyang gipangita, Mateo. Brad na ko, Anton mo. Wa dinhi. Ug dili sab siya kauban na. Busa makahibo ka na sa pagbiya dinhi. Imo kong kinginlan. Dili ko makamaong mangingili. Pero di magug ka mutuo sa among gisulti. Ngano mabugos ka man? Pasudla ko sa inyo. Unsa? Tingalig na alang siya sa sud. Mas kulungo, baday ka na ko. Unsay kulungo? Ingon siya, May. Kulungo ko. Biya na dinhi. Mientras makapugong pa ko sa akong kanagot. Dili ko makatugot nga may mupasipa sa akong anak. Dalang to sa akong kalagot, mama. Ha, wa pa ko gihatagan og katungod aron sa wayo ng akong anak. Biya dinhi. Karon dayon. Okay. Dili ko magdugay. Ay! Asa bang ka? Driyagyo! Gusto ko lang liliog maayo ang inahan sa anak ni Anton. Unsa? Gitugan ako ni Anton nga may gilikayan siyang uyab kay namabdos kini. Og ang iyangan si Sarah. Ikaw si Sarah, dili ba? Biya na dinhi. Wa si Anton. Ayaw ka bala ka, mama. Dili ko magdugay. din. Ayaw ko sang titag, mama. Kay pisag ka no sa akin. Dili ko madawat ang imong batasan. Wa kay batasan. Suko, Sara. Suko ito, liman ka dong. Dilitsug-sus yung kwarto. Kau ba ng bata? Katujud, babay, kaingon. Lagot ko, Antonia. Stiga biya na eh. Nagmama na pagin sa inyong mama. Wasya ngayoy. At doon ako, Sarah. Ayaw! Sumko! Suko ka! Sorry. Mateo, nadala ko sa emosyon kay murag triling din yung problema ron da. Ayaw nang atuas day, Sarah. To mas mama ni mo, siya rin may baong mo ami, Sarah, ha? Butan, ha? Kis kulupot ni. Wa ko siya tagig katungod aron musampit na akong mama. Ayaw ka bala ka, ma. Wa ko mahiubos sa iyang gisulti. Tingaling magtuo ka. Nga gikonsinter ko ang binuhatan ni Anton. Wa mo ko maguna-una, anak, ma. Tingali bag magkapangutana ka. Nga nung wa ko mapugo si Anton, aron mo adto sa inyo ug maoy mamay. Nailan ko na ang tinuod nga pagkatao ni Anton, ma. Nalipay man gani ko nga tarong ang nailang amahan ni Inday Barbie. Sarah, Mao na'y tinuod, ma. Nalipay ko nga si Mateo mo'y namataan nga amahan sa akong anak. Magtubo ang akong anak nga may amahan nga nagpangga niya sila bihan. Og makalaban gid niya.
Pwede mong higugmaon si Mateo. Oh, Sorry. Nga nakapangutana ko ni Ana. Ang gusto ko lang masayran ko na mahimo mo bang higugmaon si Mateo aron magmalinahon ang inyong pagpuyo. Mahimo mong higugmaon si Mateo? Puang. Gipanawag din iming akong mga bro day. Sakpan ni noong ko na. Sa'yo di silang nanguli di ay. Oh, wala. Wa ka siya matos bay. Ngak cellphone. Si mamang ni. Hello, ma? Wa kibatasan ang imong ka-live-in. Oh, biya na si Miss Bay, ma? Miari. Ug nagsinggit-singgit na sa nagpanawag sa imong ana. Ang kalagot pa gyud sa iyang gibuhat. Kay iyang giduol si Sarah sa auto o gituliso. Ako mo yung mga igpasaylo sa gibuhat ng imi, ma. Saon, wa mo gud ako siya pahibaw nga mutambong sa bunyag sa bata. Imo di ay siyang gisultihan mahitungod sa anak ni Sarah. Kung kinsay amahan. Oh, yes, ma. Sa diyang nagkita mi, unya nagkasabot. Ako siyang gipasidanan nga di ko gustong kasal. Mao na hinungdan nga gitug-anan mo siya nga imong gipamabdusan si Sarah. Ma, sorry. Anton, mientras tanto, nga gika-live-in mo pa ka nababayana, ayaw pag-ari sa bahay. Ma, kadiyot ma. Ako nang iparking ang auto. Ma, kadiyot lang ha. Oh, hello? Hello, ma. Giputol na ni mama ang kontak. Ako siya tawgon. Kinahanglan dili ko niya did-an nga moatos bay. Gusto kong makita ang akong anak. Sarah? nga na, Mateo. Buol Japon ka? Nga nang magkaulman ko. Nga, ikaw may akong giuna-una. Tinuod, Sarah? Naglagot lang ko. Wa ko makabaw sa itong babayhana. Baus ka? Gusto ko makabaw sa itong babayhana, Mateo. Siya mo'y nakaingon nga nung napunta ko din sa inyo. Ug nagpakauwaw ko aron lang pakaslan. Gilang. Pinangga. Kayo na ko akong manika man. Gipaabot ako ang adlaw nga mag-aatubang gid ming duha. Ay, dagan miss call sa akong cellphone. Kadagan man ni. Tingali mo na hinungdan nga nung nakapanawag siya sa akong mga bro. Bahala na. Ako lang sa pasabton. Nga nung wa ko madayon pag-adto sa akong mga bro. Oh, si Amy. Hello? Di man di ka. May giadto ko nga prospective client ni mama. Nganong dili man ko nimo tarungon sa pagpananghid. Ha? Nganong mao may imong gipatuon ako. Nga nakigbanding ka sa imong mga bro. Gusto mong gud na akong i-surprise nimo ang akong achievements. O kung matuman na ang gusto kong mahitabo, hangtod si mama malipay sad. Di ba? Imo unta kong gitug-anan sa tinuod, Anton. Aron dili ko mamahimong bastos sa imong inahan. Amy, nga nung miadto man sa kasamo, nagsinggit-singgit na sa gadito, nagpanawag ka sa kungan. Mo na nasukan pag-ayo ni mama. Diyan man to sila. Ha? Kinsa ba? Sila gud si mama nimo. Ang imong manghud ug katong Sara. Kauban nila ang bata. Wa ko masayo doy. Tingalig do na kay wa itug-an ako, ha, Anton? Ay, Amy. Dili ko ikaw pugso, no? Kung di ka mutuon ako, bahala ka. Mag-usap lang tog sulti nag-abot na ako, ha. Madugay pa day ka diha. Layo ang among lugar nga namutangan sa yuta. Madugay-dugay pa gid mi. Kung layo ang inyong giadtuan, anong nakahimo ka man pagdalikyat sa pag-adtos ba eh? Wa pa mi makalakaw. Moinungdan nga may adto ko sa inyo. Saon, pulos pa nabalibad ang imong mga bro. Pida. Wala kay salig na ko day. Dili Amy? ba giingnan ka naman ako, Anton, nga in love na ko nimo? Kimingaw ko nimo. Inungdan nga nanawag ko. Pero wag iti ka makontak. Ay, okay, sorry. Nahibili na nga akong cellphone sa auto. Excited manggug ko nga ma-meet na ako ang client.
Ya, malas lang. Sorry ah. Oh. Ni ara sila lagi ka dong. Saan sa kadin eh? Suko ka? Wa. Bida ni mo eh. Bogart, mingawon mo kus bata eh. So? Mutanaw lang gugo. Ay lang sila sultihan ni ako. Pangitag paagi nga mapagawas ni mo bata. Ha? Dong. Wala kay cellphone. Pwede rin mong tanaw sa Facebook ng mong cellphone. Kanang pictures bata. Nung arim juga mangita juga gubot. Di ko na uy. Pertir bang sukuang ma'am ni mo. Ay, mo, si ma'am. Perting sukuang ma'am prina sa pag-aray sa mong kalabin partner. Ha? Hoy Bogart, Oh. kung di gani ko ni mo tabangan, ha? Mapugos gyud ko pagsud aron akong makita ang akong anak. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!